Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Ginoo, daghang salamat nga hangtod niining mga panahona padayon pa nga ikasulti sa kahanginan ang mga binhi sa kaluwasan. Itugot mo unta nga kini nga programa mahimong imong kapanalanginan nga unta mahimo kining instrumento ngadto sa mga tao sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga pinaagi sa imong pulong nga ilang ginapamatian, makatabang kini sa kausaban ug kabag-uhan sa ilang mga kinabuhi, ug sila Dios imong pasabton ug kabigon nga makahimo sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa naandan sa dili pata moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, pero sa dili pa sa gihapon kami maghatag kuan happy birthday kang Ma'am Crisdel Joy Dihito Anciano. So happy birthday, Ma'am, no? Okay, ato ning tan-aw ning kuan dinhi mag dili lang gyud tag gyud makakuan ni kadaghan man ni mga text mahurot ni apan ato lang ibanan una og gamay. Okay. Sir, maayong udto. Pangutana man ni, so dili lang usa tanan ni, no, kay kuan. Okay. Brother John, daghang salamat ani nga programa sa amo nga napamatian hapsay og tin-aw gyud nga masabtan ang inyong pagpasabot sa pulong sa Dios nga maingon ba nato nga ang balaang espiritu mao gayud ang nagatimpla aron nga ang pulong sa Ginoo masabot sa tin-aw og giyano klaro nga pagpresentar sa pulong sa kaluwasan. Daghang salamat sa pagbasa, Brad. Si Noel Bauno di ay ni. Okay, daghang salamat, Brother Noel Bauno, no, sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Okay, maayong hapon Kuya John o kang Kuya Libe o sa tanan nga naminaw dinhi sa inyong programa. Kagabi iba samtang naminaw mi sa inyong diskasyon mahitungod sa kaluwasan o ang pagkahulog sa tao sa sala, dili gyud di ay lisod i-trace ang kamatuoran kay gikan sa paglimbong sa yawa sa tao dalayo sa Ginoo, pero mapabalik pinaagi kang Kristo o diha kang Kristo ang tao maluwas. Daghang salamat sa pagbasa. Okay, daghang salamat po. Well, napatay basahon. Sir,
pangutana man so dili lang usa tano kay naa na may pangutana atong gipahibalo nga atong tubagon. Pero ayaw lang gid mo og gakuan ha, malipay gid mi nga naa mo'y pangutana. Kamo din hang mga naminaw, ayaw mo pag-usik og higayon nga kuan sanunga sad ang amo nga paghangyo sa inyo nga mangutana mo din ha kay aron nga ato na nga matagaan og pagpasabot dinhi sa kanginan. Well, atay basahon. Matud pa sa akong bayo sir si Ronnie, okay ra kuno kaayo kung pamation mo diha nga nagsulti. Pero ang mga naminaw okay ba pud kaha kay ang tao igo raman gyud magpabungol-bungol. Sagdi lang kanang magpabungol-bungol bot pasabot daway na dungog way na bati na kuama na normal ra magina nga maunay mahitabo samtang ang pulong si Ginoo kanini ang i-mantala. Pero di bali na lang nagpabungol-bungol kay di man bungol, meaning nga nakabati nakadungog yun. Okay, last text nga ako masahon sir manguta pangutana man ni so dili lang usa tanan no ani apay kuan apay atong kuanon apay atong masahon sa kadaghan kaayo na nga tao nga nagpasalamat sa inyo dinha mahitungod sa inyong pagmisa sa kahanginan. Kanang mga tao nga nagpasalamat sa inyo na bautismohan o nabunyagan ba na tanan ay pangutana mapudi ini nga ko ani dili man gyud hinuon tanan na bautismuhan pero nagyoy na bautismuhan pod. Well, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas mayo siguro Brother Libby nga imo sa malili diha ang atong monitor aron atong mahibalaan og diining dapita o lugar sa kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener kutob sa naminaw karon og naglantaw sa ato nga live broadcast sa Facebook mga higala. So karong gabi na lain usab ni nga edisyon sa Jesus is Our Hope. Kinadapit mo na mo higala sa pagpakiguban o pagparticipate no karong gabi na sa atong diskusyon. Okay, atong gi pasalamatan sa atong mga viewers nga antud karon nagapadayon sila sa pag-view. Mahangyo lang mi kanuna higala nga atong i-follow ang atong programa o niya atong i-share ngadto sa atong mga friend para nga daghang ma-blessed mga higala nga makigalaan pinaagi silang pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. So welcome ang tanan sa ato nga programa og maka-text na mo higala namo ni Brother John sa among mga number aron ato nang mabasa ang inyong mga importante nga mga messages no. Okay, ato ning sugdan paglantaw higala ang screen ato ning pangtan-aw no ni ay pipila ka mga mensahe nga atong nakita. Okay, niya si Brother Ronilo Itang ang iyang mensahe. Maayong gabi usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsuonan nga naminaw og nag-view ning program. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang. Okay, niapod si May Molina Gicoli. Good evening, watching from Hell, Saudi Arabia. Dan sharing. Salamat kayo Sister May Molina Gicoli. Imo na nga gi-share ang ato nga programa. So thank you kayo. O niapod si Dong Aulos. Good evening Brother Libby o Brother John. Shout out lang ko sa akong Papa Livy Lipon o Mama Leticia Lipon nga nagduyan-duyan sa gawas while naminaw sa inyong mensahe. Maorato. God bless sa inyong duha. Salamat kayo Dong Aulos no sa imong message. O niya may gabi sad ni sangay diya nga nagduyan-duyan.
Okay. Nauli dahil si Brother Libby kay sa akong naibawan nagtrabaho man ni dito sa Siyudad Bato niya nauli na dahil ka Brother Libby. Salamat sa inyo ang pagpaminaw sa atong programa. O, mingaon ka ko sa sawa, Brother John. Ano, mga libi ba, mingaon na sa sawa. Kanang kuwan mo ko, mingaon siya sa kahumot sa bata. Okay, ato ning basahon, niapod si May Molina Giculi. Shout out ko nila ni Ate Lita, Kuya Agring Dinopol, nga naa sa Bulasa, Argao, Cebu. Okay, niasad si Jovelyn Edar Disabilie. Good evening, Kuya John, Kuya Libby, please ko greet og happy birthday kay Edna Nulia Monticelio og kay Bibi Ariana Sabang. God bless both, love you both. Thank you, Kuya, sa pagbasa. God bless all. So thank you kaayo, Sister Jovelyn. Okay, ipagyoy message si Sister May Molina Giculi. Dungog og himaya sa Ginoo, tagaan na punta og laing adlaw puno sa grasya o gugmas Ginoo. God bless sa tanan kapaglaom. Okay, God bless also, Sister Kining May. kuan ni Moses ang ako gyud nga mabatian aning paborito gid ni nga muguwa sa baba gid ning pulunga dungog ug himaya sa Dios. Kang Sir Jerome Patagnan, panahon nga mag-invite siya sa ako sa Danau nga mahimong speaker sa Divine Service. Unya panahon mag-chat mi di kanay mo gini iya nga para sa dungog ug himaya alang sa Ginoo. So salamat sa inyo nga pag-participate sa ato nga programa. Okay, niya po si Brother Noype Moreno. So niyasad siya yung mga picture nga gisend, makamot nga nagpray o niya ay heart nga nagsimbolo sa love. Okay, ato ning lilion makadiyot higala ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon ang mga nag-love o nag-like sa atong programa. Niya si Brother Jimer Reyes, o niya po si Nuna Hani Monterde Punay, Jubilin Edar Disabilie, Marikit Marisa o Kiana Faith Eitang. O niya ato sa nakita din si Brother Ronilo Itang, niya sad si Brother Gerardo Lobitania. Daday, may gabi ni mo diha daday sa Australia og ni Mami Banji og sa inyong duha ka mga kabataan. Salamat sa panahon nga inyong gihatag alang sa pag-view sa ato nga programa. God bless ninyong tanan diha. Okay, niya sad si Brother Jeffrey is arrogante. Niya po si Ginalyn Lumuntad, Aurelia Villafuente. Niya sad ang ato nga maguwang to Australia si Sister Ruth Orban. Sis Ruth, Okay. salamat sa pag-view sis, no? Miss na gyud mo namo dire. How a long time nga wa na ta magkita, no? Salamat sa inyong pag-view diha sa Australia. Okay, niya po si Sarah May Arribado Pipeto. O niya Mi Molina Giculi. O niya po si Kalimaco George NG. Okay, niya po si Sister Rosaline Mainit. Okay, mo ni mga nakita na to sa screen. Ato mga pinalangga nga mga viewers. Ani ato ning dalikatan. Okay, wala pa ato nakita nga nahidugang nga mensahe. Pero karong taon-taon digala, ato na sa ning basahon. Kung naay mga mensahe mo abot dinhi, ani adto na ta sunahan no atong ihatag ang panahon ni Brother John aron sa pagbasa. Ni paday akong basahon. Kuya, pakigreet sad ko nila ni Abay Edwin Notarte og Brad Saddam og sa anak ni Brad Edwin og mga pag-umangkon og mga silingan nila. Salamat, Kuya Libe. Okay, salamat po, Sister Philly Disor, no? Salamat kayo. Okay.
atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libe ato ning taga-atensyoning pangutana ni Brother Gilier, no? Sir, maayong gabi sa tanan. Maayong gabi sa tanan. Akong nabati sa inyo nga iya na sayawa nga doktrina nga ipakaon ang tanan. Buot ba sabton nga mga yawa ang nagkaon sa tanan? Sorry kayo sir, og sayop ako pangutana si Guillermo sa Negros. Okay, dagang salamat Brother Guillermo diha sa Negros. No, daghang kaayong salamat sa inyong pagpaminaw diha. Unya dinhi sa atong programa ubay-ubay sa gyud kay ang Negros mo'y dili gyud maawahi sa mga kalag nga nga bautismuhan nga nagsigi og paminaw dinhi sa ato nga programa. Unya usa sa mga tumong ug katuyuan nga naimbitar ta dinhi sa Calatravan, Negros tungod kay dunay atong mga kaigsuonan nga nga bautismuhan dinhi nagagikan sa atong programa sa radyo. No, nya salamat sa mga paninguha ni Brother Nonoy Solivio Sternini. Unya salamat gyud kaayo sa inyong handom nga makaanha mi. Pag-ampo lang gyud ta sa Ginoo. Sisne dunalay mga kakulian gyud pero sagdilang paninguhaon gyud namo. Kami unta okay ra magyud mi pero inyo magyud na nga plano nga magpadala mi diha og picture aron ikabutang inyo tarpaulin apan ang tinuod paggasulti murag yung gilas kayo kay mga ultimo ra man gyud mi nga mga tao pero hinoon dili man sa naingon karon ra nga nahitabo sa makadaghan man ang higayon nana pero murag kalahi bagyod nga sa mga iskina o sa entrada sa atong agianan naa nakabutang ang atong dagway anang tarpaulin nga mag-welcome nga okay ra man gyud unta gyud kaayo mi unya dili man may mga tao nga hinangad sa katilingban pero butang-butangan ninyo og tarpaulin pero ang Ginoo nagpakamaayo man sab sa inyo ha. Salamat lang kayo unya ang amo unta atong gihulat nga ang among gusto lang nga matagaan mig instruksyon asa misakay kay ang among gihandom kamo og kanang mga nabautismuhan dinha nindot na nga Mr. and Mrs. good bautismuhan pero kay inyo magkaming sugaton diha sa Escalante wow kalayo or bagyod ana Calatrava Escalante unya mo kuan pagyud mo og masugat pa mo diha dalag sakyanan so salamat kayo sa inyong kaagresibo nga makigmit sa inyong ubos nga mga igsuon diha sa kang Kristo. Well ato ni nga basahon pa. Sir, maayong gabi sa tanan. Akong nabati sa inyo nga iya na sayawa nga doktrina nga ipakaon ang tanan. Buot ba sabton nga ang mga yawa ang nagkaon sa tanan? Sorry kaayo sir og sayop ang ako pangutana si Guillermo sa Negros. Okay, daghang kayong salamat mahitungod ni ini Brother Guillermo, no? Kanang imong giingon nga buot bang sabton nga mga yawa nang nagkaon sa tanan dili na ang akong gisulti sa mga nanglabay na nga kapanahunan doktrina na sa yawa nga ipakaon ang tanan. Awa ko mag-ingon nga kanang nagkaon sa tanan mga yawa. Ang akong gisulti nga doktrina na sa yawa nga ipakaon ang tanan. Atong kahinumduman dito sa tanaman sa Eden, dito sa tanaman sa Eden, wala gyud ang yawa nagkumbinsi kang iba nga iyang kaunon kadtong gitugot sa Dios nga kaunon. Tanda na, dito sa tanaman sa Eden dunay gipakaon ug duna say dili ipakaon. Kadtong dili ipakaon sa Dios maog gyud toy gipaningkamutan sa yawa nga makaon ni iba og nakakaon gyud sa iba. Kung atong tan-awon ang Henesis kapitulo 2 bersikulo 7 nagingon og giumol ni Hiyuba nga Dios ang tao gikan sa amog sayuta og gihuypa niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi
ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Biblically ang gipasabot og kalag kanang tao nga dunay kinabuhi. Human makabaton ang tao og kinabuhi, gikuha sa Dios og didto gibutang sa tanaman sa Eden. Sumala sa mabasa sa Henesis 2:15 paingon sa 17 nagingon, o gikuha ni Jehova nga Dios ang tao, gibutang niya sa tanaman sa Eden, aron kini iyang atimanon ug bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy nga naas taliwala, dili kamo magkaon sa bunga niya na ni maghikap, kay sa adlaw nga mukaon kamo ni ana, mamatay kamo gayod. Busa kini gitawag ni og dietary law, balaod sa pagkaon. Og timan-i nga kadaghanan sa mga tao karon wa na maghuna-huna, wa na magbati nga duna pay balaod diha sa pagkaon nga sundon, tungod kay ang tao mukaon na bisan unsa sa iyang gusto nga kaunon. Amot nakaobserbar ba mo, ako kakita gyud ko na ay mga tao mukaon gyud bitin, na ay mga tao mukaon og baki, na ay mga tao mukaon og haw, ug uban pa diha nga mga kanabang mga exotic nga mga kananaa nga makaon nga murag manlibawt imong balhibo nga magtan-aw sa ilaha. Nakakita ba mo og tao nga nagkilaw og bitin? Ay suka ra ang gikuan kilaw sa bitin. Nya kinsa may naghuna-huna nga ingon ni ana gyud kakursunada ang ginhawa sa tao. O gunya ang Dios dunay gitugot pagpakaon ug dunay wala itugot nga kaunon. Originally, ang pagkaon nga gihatag sa Dios ngadto sa tao mga bunga sa kahoy, mga prutas, pero bisan pa niana dunay gikatugot nga kaunon ug duna poy wala itugot nga kaunon. Si Adan ug si Eva nakasala sila kay ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Nganuman tungod kay diha magsukad ang limbong sayawa sa mga butang nga dili ipakaon sa Dios. Pamatii kuno ang gihisgutan sa Henesis kapitulo 3:1 ngadto 6 nagingon, karon ang bitin malalangon labi sa mga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Og ang bitin miingon sa babay, di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Og ang babae mitubag sa bitin nga nag-ingon, makakaon kami sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan ni anang bunga sa kahoy nga naas taliwala, miingon kanamo ang Dios nga dili kamo magakaon sa bunga niya na ni maghikap, kay sa adlaw nga mukaon kamo ni ana, mamatay kamo gayod. Tanawa kun unsay gisulti sa yawa, Henesis 3:4 ug 5. Og ang babay miingon sa bitin, dili gayud kamo mamatay. Ang Dios nagpasidaan nga ug mukaon mamatay, pero ang yawa nagpasalig ug nagsaad nga dili gyud mamatay. Karon imong masabot nga ug unsa gyud ang bakak didto ni, ang bakak o limbong maguna sa tanaman sa Eden, og diha ni magsukad gyud ni anang pagkaon nga wa itugot sa Dios nga kaunon. So sa laktod pagkasulti, kung imong tan-awon ang Henesis 3:5 nag-ingon, kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios. Ingon ni ana gyud ka ingon ni ana gyud ka ugdang, o ingon ni ana gyud ka matintalon ang mga pulong nga nadungog ni Eva, nga matud pa kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios. Og tungod niya na nalimbungan gayud si Eva. Og kung imong basahon Henesis 3:6, og sa nakita sa babae nga ang bunga sa kahoy maayo nga kanon o nga kinitakos nga tinguhaon sa tao og makapalipay sa mga mata, mikuha siya sa bunga nini, gihatagan usab niya ang iyang bana, kauban niya og mikaon siya. Tanaw, kung imong tan-awon dinhi,
diin man gyud di ay magsukad ang sala didto sa tanaman sa Eden. Sa unsa nga punto bahin nga nakasala sila sa diha nga ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Busa nag-ingon ko nga kanang doktrina na sayawa kanang kaon tanan o makadungog mo, limpyo na, gihinluan na. Na may gihinluan, na ay gilimpyuhan ang tao tungod kay nahugawan sa sala. Pero kadtong mga mahugaw nga wa itugot sa Dios nga kaunon, hugaw gyud na siya. Nganuman kaysa sinugdanan pa sa pagbuhat sa Ginoo ni ana, hugaw man na siya. Hugaw na. Lahi ning nagkahugaw ug ang mahugaw. Kay ang nagkahugaw, mahinluan pa na siya. Ang nagkahugaw, pero ang mahugaw, dili na gidna nimo mahinluan pa, kay mahugaw man na siya. Kung atong tan-awon ba, sa diha nga nikakaon sila si Adan ug si Eva, sa gidili sa Ginoo, gihinginlan sila dito sa tanaman sa Eden. Paghingilin sa ila dito sa tanaman sa Eden, diha sa ila nagagikan ang daghan nga mga kaliwatan sa kalibutan, kay nag-ingon man ang Dios nga go to the world and multiply. Og nga tungod ni ana mga kaigsuonan, miabot ang gidugayon diin ang kalibutan pagahukman sa Dios pinaagi sa lunop sa tubig, og nahitabo gayud kini, og unya dinha na musulod ang kahigayunan, diha na ni sulod ang kahigayunan nga ang tao magkaon na og unod, kanang gitawag og flesh. Kung imong basahon sumala sa Levitico 11:46 ug 47 nagingon, kini mao ang balaod sa mga mananap sa kapatagan gibuhat ni Jehova nga Dios. Ug unya nagsulti nga ang Dios nagbuhat siya sa mahugaw ug sa mahinlo ug sa ipakaon ug dili ipakaon. Tanan, dandaan mo na ay balaod nga gibuhat ang Dios sa ipakaon ug dili ipakaon. Karon ang pangutana niini, kini bang balaod sa ipakaon ug dili ipakaon gihuna-huna banis kadaghanan karon ning balaura? Wa na, nganuman kaon na bisan unsa. Kay kanang nagkaon sa mga butang nga wala itugot sa Dios nga kaunon, mga tao na nga nagsunod sa pagtulunan og doktrina sa yawa, pero wa ko mag-ingon nga sila mga yawa. Nagsunod sila sa doktrina sa yawa. Samtang ang doktrina o pagtulunan sa Dios na ay mahugaw, na ay mahinlo, na ipakaon, o na ay dili ipakaon. Ang problema lang karong panahon na, lisod na sa tao mapatuo, lisod na sa tao mapaksi ang ilang naandan nga kinaiya, ang naandan nga pamatasan, ang naandan nga mga kagawian, nga kutob sa ilang gustong kaunon nila. Nga naman, gawas lang kuno sa makahilo. Pero ato na nga gibasa, nga gisulti na nga naay ipakaon ug naay dili ipakaon. Karon niya kanang balaod nga ipakaon na ipakaon ug dili ipakaon iyan sa Dios. Pero kanang doktrina o pagtulunan nga kaon tanan iyan sa yawa. Mamalandong ka kang kinsa man ang imong pilion og sundong, ang sa Dios ba o sa yawa? Pamatii ang Deuteronomio 14 unya 2 og 3. Ang giingon sa Deuteronomio 14 og 14:2 og 3 nagingon, kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios, og siya nagpili kanimo sa tanang katawhan ibabaw sa naong sayuta. Timan-ing nga ang mga katawhan sa Dios gipili dili didto sa langit kundi dinhi pod sa ibabaw sa naong sayuta. Og unya nag-ingon sa Deuteronomio 14:3, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulogtanan. Diha sa natad sa mga katawhan sa Dios, naag gyud di ay mga butang nga dili ipakaon sa Dios diha sa iyang mga katawhan. Nakaklaro ana, kay og siyo ba nga Dios nagpili kanyo gikan sa tanang katawhan sa ibabaw sa naong sayuta. Nagpili ang Dios og mga katawhan dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Ug unya kun imong basahon ang 14:3 nagingon, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulom tanan. So naag yung mga butang nga dili ipakaon sa Dios, pero wa ko mag-ingon nga ang nagkaon tanan mga yawa,
kundili sila lang nagsunod sa doktrina o pagtulunan sa yawa. Mauna nga duha ra man kabutang karon, nagsunod sa Dios o nagsupak sa Dios, nagsunod sa Dios o nagsunod sa yawa. Mamalandong ka kung asa ka musunod. Kay kung musunod ka sa Dios ay aba, dunay dili nimo kaunon kay diha ang doktrina og pagtulunan sa Dios na amay ipakaon ug naay dili ka ipakaon. Ug kung adto ka magsunod sa doktrina sa yawa nga kaon tanan, ang gitugot sa Ginoo nga kaunon imong kaunon, ang wa itugot sa Ginoo kaunon imo sang kaunon, kay kanang pagkaon sa wa itugot sa Dios nga kaunon pagtulunan man na sa yawa. Hinungdan bitaw nga nakasala si Adan og si Eva, og kining mga butanga mga kaigsunan makita sa atong kaadlawan karon nga ang kadaghanan nagasupak gayod sa kasuguan sa Dios. Kung atong basahon din na nagyakuan ang Ginoo, dili ka magkakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan mo, nagidili na si Ginoo. Naghimo ang Dios og balaon sa mahugaw sa mahinlo, sa ipakaon ug dili ipakaon, pero gikaon gyud hinuon sa kadaghanan ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Ngani nagsulti ang Dios sumala sa gihisgutan sa Ezekiel kapitulo 44 versikulo 23, nag-ingon, og tudluan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan ug sa kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Unsaon ang katawhan sa Dios? Tudluan sa kalainan sa nahugawan ug sa mahugaw ug sa malinis. Pero tan-awa kadaghanan ron nagtudlo bagod ni anang mahugaw ug malinis, ipakaon ug dili ipakaon. Wa nga naman tungod kay ang gisunod na nga pagtulunan o doktrina iya sa yawa, dili ang iya sa Dios. Kay ang iya sa Dios nagingon, og tudloan nila ang akong mga katawhan sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan ug ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Tudloan ang katawhan sa Dios. Unya kini nga programa nga inyong ginapamatian nagtudlo ni sa gitudlo sa Dios. Maunay hinungdan nga nahimo gyud kining kontrobersiya sa inyong mga huna-huna ug kasing-kasing kini nga programa pag-abot na niining mga puntuha. Apan ang Dios nagsugo nga tudluan ang iyang katawhan sa kalainan sa balaan ug sa nahugawan ug ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Muna nga kining doktrina nagtudlo sa gitudlo sa Dios dinhi sa balaan nga kasulatan. Nga naman tudluan kay matud pa sa Levitico 10:10, ug aron maila ninyo ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Tandaan nga gustos Ginoo nga ang tao maedukar, gustos Ginoo nga ang tao mahibalo kung unsay kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Pero tan-awa og unsay nagihimo, linis na tanan, limpyo na ang tanan. Kung imong basahon ang Ezekiel kapitulo 22 versikulo 26, ug maunay ang gisulti, og gilapas sa ilang mga pare ang akong balaod ug mga kasuguan o gipasipalahan nila ang mga balaang butang. Sila wala magbaton og kalainan sa balaan ug sa nahugawan, og ilang gipasipalahan ang akong adlaw igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Kining mga tao di ay nga naglapas sa pagkaon og kining mga tao naglapas sa adlaw igpapahulay, nagpasipala gid di ay na sa Ginoo. Matud pa, ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Muna nga taliwala sa pag-ampo, pagsimba, pag-alagad sa mga tao karon, diha sa balaang kasulatan nagpatunay nga ilang gipasipalahan ang Dios. Ikaw karon higala nga naminaw sa pulong sa Dios, padayunan mo ba ang pagpasipala batok sa Dios sa pagkaon sa mga butang nga wala itugot sa Dios nga kaunon? Ang Episo 3:19 nagsulti baya nga ang ilang dangatan mao ang Pilipos 3:19, ang ilang dangatan mao ang pagkalaglag kay ang ilang Dios maong ilang tiyan. Sa adlaw unya sa katapusan, daghan sa mga taong naghandom nga mga luwas, apan di ay sila mga laglag sa rason ragyod ni anang pagkaon sa mga butang nga wala itugot sa Dios nga kaunon. Ang gisulti, ang ilang dangatan maong pagkalaglag
Kay ang ilang Dios mauman ang ilang tiyan. Muna nga karong panahona mga kaigsunan, daghan sa mga tao nga naulipon sa ilang tiyan tungod kay wa unta na ipakaon sa Ginoo, pero ilang gikaon kay nganuman ang ilang mga pangulo sa simbahan lagi gihinluan na sa Ginoo. Okay mga kaigsunan, muhangyo mi og tabang gikan sa inyo. Kung nagbasa mo og Biblia, palihog i-text diri sa amo kay among basahon. Kung asa makita og diing dapita sa Biblia, makita nga ang mga butang mahugaw nga dili ipakaon sa Dios, ipakaon na kay iya nang gihinluan. Ha? Klaro man tingali, di ba? Sige, i-text dayon na ninyo, be. Aron makabaton mo og kahigayunan nga makasulti sa mos kamatuoran. Kung dunay makita ninyo nga ang gisultis Ginoong mahugaw nga dili niya ipakaon, ipakaon na sa Dios kay iya nang gihinluan. Kamo dinha nga mga pangulo sa simbahan, kamo'y pag-una, pag-text sa inyong mga membro, ngano man, kamo may nagtudlo nini. Nganong daghan sa mga tao karon ang nanaglapas, tungod na sa inyong mga pagtudlo. Wa ninyo tudlo sa gitudlo sa Biblia nga ipakaon og dili ipakaon sa mahugaw mahinlo. Ang gitudlo nyo kaon tanan, ang gitudlo ninyo gihinluan. Ug maoy hinungdan nga nagdaghan hinuon ang mga taong masinupakon karon gumikan sa mga magtutudlo nga labaw pod ka masinupakon. Pero timan nga si Kristo na mismo namulong matud pa ni Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naas langit. Mamalandong kahigala, dili baya ang imong pagkamainampuon, ang imong pagkamasimbahon, ang imong paglagad sa Ginoo makaluwas na nimo, mauni kay imong gisupak ang gisugos Ginoo. Magunsa malana nangalagad kas Ginoo, magmainampuon kas Ginoo, masimbahon kas Ginoo, unya imong gisupak ang kabubuton sa Ginoo. Si Kristo namulong dili tanan magingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naas langit. O gunya karon kay mo may paagi sa yawa nga supako nimo ang kabubuton sa Dios aron dili gyud ka makasulod sa gingharian sa langit. Maunang gisgutan sa Isaias 39 nagingon, kay kini sila mo'y mga masinupakon nga mga katawhan. Tanaw ha, masinupakon nga mga katawhan nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Mga unsa di ayning mga tawana, mga masinupakon nga dili mamati sa kasuguan sa Dios. Unta ikaw higala nga nagapaminaw karon, imong huna-hunaon nga ang Dios nagkinahanglan nimo, nagpaabot nimo nga mosunod ka, nga imong sundon og tumanon ang iyahang mga kasuguan. Ngani si Ginoong Hesus namulong siya diha sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 46. Nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo, apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Hilabihan katinaw ang pangutana ni Ginoong Hesus nga dapat unta ni nga tubagon sa mga tao nga wa magsunod sa kasuguan, naglapas. Matud pa ni Kristo, and why call ye me Lord, Lord, and do not things which I say. Sigig ampo o Ginoo, sigig pangaliyas Ginoo, pero wa magsunod sa kasuguan sa Ginoo. O unya mauhinoy gisunod kanang kamanduan o kasuguan sa tao. Unang gisulti sa Marcos 7:8, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug maunhi gituman ang mga pagtulunan nga gitudlo sa tao. Nawa gitudloan mo, ipakaon nag-apil ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Di nangaon pud hinuon mo. Nang kinsa man ang kamanduan day, kang kinsa man ang doktrina, dili ba iya na sa yawa? Mamili ka ang doktrina sa Dios o ang doktrina sa yawa. Pero aron gyud pud masiguro nga makapamili ka gayud, atong pamatian si Brother Libby sa dugang nga pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning lilion makadiot higala, ato ning tanawon ang screen. Okay. Niya si May Molina Giculi. Yes, Brother Libby o Brother John, mauna akong balos sa Ginoo kay luyo sa mga problema na gian, wala ko pasagdi sa Ginoo. Okay, place ko padayon pag-apil sa pag-ampo akong mga anak si Mark
og John Michael songkong hikapon ilahang makasing-kasing nga maminaw sila sa galamiton sa mga buluhaton sa Ginoo, kay wala ko jud in town ko mamahimo og wala ang tabang sa Ginoo. God bless sa tanan kapaglaom. Okay, ato pagilintanawon niya pod si Belinda Luhira Tirana. Amin. Niya sad si Edwin Otarte. Mayong gabi Brother John o Brother Libby. Naminaw na sad mi diri sa balay. Di ay akong bisita si Brother John o Brother Libby, si Bimbim o si Saddam Talabok. Greet lang nako akong mga amigo diha sa Dolores nga mga Disor family. Naminaw sila karon og daghang salamat sa pagbasa Brother Libby og sa inyong programa Brother John. God bless. Kanya po si Sister Elpidia Kuro. Maayong gabi sa inyong duha, Brad, og maayo pong gabi sa akong apo Jason Campos nga naminaw karon naa siya sa Matag-Ob, Leyte. Okay, mayong gabi no Sister Elpidia Kuro. Salamat sa inyong pagpakiguban. Lilion tanig makadali higala ang nahidugang nga naglantaw sa ato nga screen. Okay, ato ni tanaw ni si Michelle Berosel, si Nuna Monterde Punay, niya pod si Larry G.R. Punay, Caroline Galiaris, niya pod si Vincent Etorma Vistar, niya pod si Brother Vidal Likigan. Okay, ato po ganyan tanahon. Okay. Di asad ato nakita si Nelson Punay. O niya na po si Engineer Ernie Catayas, Sarami Aribado Pipeto, asad Tumaylo Leonard White. Niya ato sa nakita dinhi si Aurelia Villapuente, ang mensahe nga nagdilaab. Niya okay no, mao ni ato mga nakita sa screen mga kahigalaan. Okay, mo ato ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana na naghisgot sa pagkaon. John, sa to niya pag-term, Brother John? Okay, mo ni ang iyahang kuan Brother Libby, mo ni ang kadali lang nga akong pangitaon. Ang iyang pagkahanay siyang pangutana ba? Okay, ang sir, maayong gabi sa tanan. Akong nabati sa inyo nga iya na sayawa ang nga doktrina nga ipakaon ang tanan. Buot ba sabton nga mga yawa ang nagkaon sa tanan? Sorry kayo sir, o sayop ako pangutana si Guillerme sa Negros. Okay, salamat kayo Brother Galier, no? So, dinhi sa ato nga tulumanon, ato lang gipasabot kung unsa ginaa sa Bible. Ang Dios mao'y nagbuhat sa tanang butang, nagbuhat sa tanang mananap, tanang mga langgam, tanang mga isda sa katubigan. Ang Dios may nagbuhat niyanang tanan. Pero niyanang tanan mga higalang binuhat sa Dios, naay mga binuhat sa Dios mananap, langgam o mga isda nga gitugot sa Dios, gisugo niya kanato nga maoy atong kaunon, o kanang mga mananapa, kanang mga langgama, kanang isda nga ipakaon si Ginoo. Ang gisultis Ginoo nga mga mahinlo na, dili na hugaw nga mananap. Gani kung atong basahon kung unsaon nato pag-ilas mananap nga gitugot sa Dios sa Levitico 11:3, tanang mananap nga pikas ang kuko. Kanya buak ang tiil nagapangusap sa ilang kinaon, nag-ingon ang Dios, kini
maoy mahimong kanon ninyo. So naay guide gihatag sinato may tungod sa atong pagkaon mga higala. Tungod kay kitang tao binuhat manggugat sa Dios o niya pinili manggugat sa Dios, ang Dios pod mo'y nagbuhat, nagbuot og unsay ipakaon sa iyang mga tao. Ang mananap nga usaray ilhanan nga makita dili pwedeng kaunon og i-consider na Dios Biblia nga matupas Ginoo mahugaw kini alang kaninyo. Sama pananglit sa mananap nga nangusap siya, pero ang problema kay ang kuko tibuok. Ingon ang Dios hugaw na. Levitico 11:5 og 6. Samas kabayo nangusap pero ang iyang kuko tibuok mahugaw na, di na pwedeng kaunon. O niyag imong balihon sab kanang mananapa pikas ang kuko, wa nangusap sa kinaon. Ingon ang Dios hugaw ni. Unsa nang manapa? Ang baboy tinuod ang iyang kukupikas. Apan wala nagapangusap sa iyang kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magkaon o dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay niini, mahugaw kini alang kaninyo. Ang Dios namulong ana sa Levitico 11:7 ug 8. So naay guide gisultis Ginoo diha sa Bible. O nag-ari ka sa mga langgam, basahon nimo ang 13 ngadtos 19, 13 ngadtos bersikulo 19. Napo mga guideline diha. Tanang langgam nga mananagit mahugaw, matod pas Ginoo, dulumtanan mahugaw, dili wa di niya ipakaon nato. Wa niya itugot, tinuod siya nagbuhat sa tanang mga langgam, pero dili tanang langgam nga gitugot niya atong kaunon. Ang pwedeng kaunon ang langgam nga dili mananagit mga higala. Okay. Nahibaw man tago sa mga langgam ang di mananagit. Ang mananagit po nahibaw ta sa manang mga uwak, banog, kanang agila, kanang mga owl, kanang mga langgam ang managit magabi, mga langgam sa dagat nga mananagit og isda, gitawag sa Biblia mahugaw, dulumtanan kana para sa iyang katawhan. So naay guideline sa Biblia. Og ari po ka sa isda higala sa Levitico 11 bersikulo 9, nag-ingon ang Dios sa tanan nga anaa sa mga suba og sa dagat, ang isda nga pwede rang kaunon ang gingon sa Ginoo, ang adunay kapay og adunay mga hingbes. O niyang basahon nimo ang 12, ang bisan unsa nga walay mga hingbes or kapay, mahugaw kini alang kaninyo. O dili pwedeng kaunon. So naay balaod ang Dios nga ang ipakaon ang kadturang mga limpyo nga iyang gihatag sa iyang katawhan. Dili to tinuod ang Dios mo nagbuhat sa tanang butang. Gibuhat niya ang mananap, langgam ug isda. Pero ang dili ipakaon higala, di nato kaonon. Ang kadturang gitugot si Ginoo. Wa mo yung Ginoo nga kaon mo tanan ana, ana ninyo. Okay na, okay na kaonon. Wa magtugon ang Ginoo ana. Nagpasabot nga sugo nas Ginoo. Kung supako nato ng sugo as Ginoo, ganlaso na togkaon, maingon ta, basta di lang makahilo, swords baba, kaunon ta na. Mao man ang prinsipyo suban. Hasta ganing butiti ni gani, kaunon makahilo. Muna na o sa mga hilo. Kung kaunon na nato ang tanan, nagpasabot higala, atong giniglek, gisupak nato ang sugo sa atong Ginoo. Sugo manas Ginoo. Giganlas na itong kauntanan, nisupak ta. Sugo nas ginatang gisupak. Ang pangutana, sala ba ang paglapas sa sugo sa Ginoo? Sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Sala da higala, sugo manas Ginoo
kung ato ng lapason nakasa taatubangas Ginoo. Humanta na hibaw ni ana nga sala day na unya mi-insistir pagyud ta kaon tagbaboy og uban pang gidilis Ginoo bisan na hibaw na ta pangutana ang nagpadayon pagpakasala kato naglapas sugo kinsa may manag-iya ana ang Dios ang yawa sa unang Juan 3 versikulo 8 kadtong nagapadayon sa pagpakasala kadtong naglapas sa sugo iya ni Satanas kay si Satanas nagpakasala man usab sukad pa sa sinugdan. Oy, tiyaw mo na, klaro higala. Ang Biblia nagmensyon ana ang kadtong naglapas sa sugo kadtong nagpadayon pagpakasala nag-ingon ang Dios iya ng tawhana sa yawa. Kisa may gusto nato nga mahimong iya siyawa. Wa tingali isa nato nga gustong mahimong iya siyawa. Ang atong handom gusto tang mahimong iyas Ginoo. Pero unsaon nato pagkahimong iyas Ginoo kung kauno nato hasta ang mga mahugaw nga gisultis Ginoo. Karon pangutana, malimpyo ba na og hugasan og sige? May makakuha bag butang hinlo gikan sa hugaw? Atong basahon. Sahub 14:4 ang mabasa diha. Naay pangutana nya nasa tubag gingon pagsulti higala kinsa ang makakuha og butang mahinlo gikan sa mahugaw walay mausa mao na gisultis Ginoo way usa ka tawo nga makakuha og butang hinlo gikan sa hugaw mga higala ang tawo hinuon nga nagkahugaw sa hugaw panalitan kita nagkahugaw ta mga higala kay hikaon ta sa mga mahugaw ang malimpyuhan ta kitang nagkahugaw pero kanang hugaw nga atong gikaon kanang hugaw higala bisag unsaon nimo na og limpyo di gina malimpyo sama ra na sa atong hugaw nga i-dispose nato higala i-dispose nato diya sa atong mga CR imo nang suwayan og hugas o niya luto o nimo mukaon bataan na dili oy hugaw magina ang uban gani sa mag-istorya lang lud-on naman gani ana ingon sab ni ana higala kanang giminsyon sa Ginong hugaw ingon ang Biblia way makakuhag butang hinlo gikan sa mahugaw so nagpabili ng hugaw higala ang gisultis Biblia ang nagpadayon pagpakasala iya sa yawa kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sunudan. Kung padayunon gid nato higala, hangtod mapupos ang kapanahunan, moabot ang adlaw sa paghukom sa Ginoo. Unsa may ipahamtang sa Ginoo, sa wa mo undang paglapas sa sugos Ginoo, padayon og kaon mahigala. Isaiah 66, 16 o 17. Ang 16 kay pinaagi sa kalayo, ang Dios mapahamtang siyang hukom og daghan unya ang iyang mapatay. Mano ang Isayas? Daghan ang mapatay unya sa dihang hukman as Ginoo ang mga tao pinaagis kalayo. Kinsa man ang mga tawhana nga giingon sa Biblia daghan unya ang mapatay. Kadto ng mga tao Matupad City nag-angkon nga sila balaan, nagputli silang kaugalingon apan nagkaon sa unod sa baboy og dulomtanan silang tanan dunganon sa paglaglag nag-ingon ang Ginoo. Muna sa ados Ginoo laglagon sa katapusan ang wa miundang sa pagkaon. Wa may naghandom na ito ma-imperno ang atong buhaton. Mintras may panahon pa, undangan ta nagkaon ni gala, sundo na to ang sugos Ginoo. Kada ingon na bas ginusos nga dili ang tanan magtawag na ko Ginoo makasuod sigon sa langit kun dili kadto lamang nagatuman. Wa naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuson atong tulamanon niya ang atong permisyon. Mga higala mag-ampo kita dalang panan ungat agahon nga Dios dagang salamat sa kalampusan